and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Pawis na. Ikapoy na ko. Relax na kadiyo ta. Ayaw ko't pagkapoy-kapoy. Muna nakadaot ni mo kod. Kay kumpiyansador ka kaayo. Ayaw man ko mabalipad. Ayaw kong gingon nga, relax na kadiyo pa. Bantay ka. Dili ganayon niya ako magsabak. Ikaw man gano'n niyang hanuukan ko sa kong kasuko ba? Ikaw gano'n niya akong basulon sa tanan. Oh, Christy. Ikaw na ba sa dalining tanan pa? Anong dugay ko nga nagsabak? Ay, hinay kagliho. Pag-score na ganit ko kausaday kapoy-kapoy. Naninkamot na nariyo niya ikaw, wag ka mo kooperar. Okay. Ano paghilag? Oh, sige. Wala nagkapoy. Mas pasa na to. Pa, ay ko na kumpiyansa. Basta ba ya? Basta. Pagsabak ka. Oo, lagi. Siguro na lagi na. Christy. Okay ra ning kwarto nga gamay nga inyong kaistaran? Oh, okay na ni Cha. Total, kami raman sang duha ang mo star. Sige. Oo niya, kanus amo man siya dadadin he, ha? Karon na dayon Cha. Atuon ko siya sa lodging house nga among gisudlan. Baratuhon na ko tong among gisudlan. Ang importante lang nga may gikasak-an lang mi. Time para kung una, Junis. Karon pa ko nakabantay ni mo, da? Pura pidako man ang tiyan mo. Pura ka man og mapdos. Hosto, mao na lang di ay ning butanga ang wa ko pa ikasulti ni mo da, tiya ba ni? Nalimot di ay kong sulti ni mo bahin ini. Hosto ka? Oh, mabdos ko tiya ba ni? Unsa? Mapdos ka gudi ay, Junis. Kinsa ang amahan ng batang imong gisabak? Kana bang Alvin nga maton mo? Buutang puganti nga imong gikauban karon dinhi sa syudad? Siya ba, Junis? Milapas na ang nga gabi. Pero pagkid mabalik si Junis. Mipauli na gyud tingali siya sa ila. Di na gyud tingali ko niya balikon. Paabuton ko lang nga mabuntag na. Ug moadto na unya ko spare. Aron mosakay na og barko padong sa Mindanao. Medyo lain gid akong paminaw sa kong lawas eh. Pero bahala na. Ug mularga na ko paingon sa amo sa Mindanao. Karon na lagi na ako si balikon sa among giistaran ron tiya. Ay hapit na mo kadlawon, oy. Ikaw man sad good. Imo pa man gyud kong kilangay og istorya good. Basin mo lakaw na niya to siya ug moadto na sa pier. Dili na niya to na ako siya maabtan. Kun buntag ko na siya balikon. Junis, gituyo ko nga langayon ka aron maabtan tag kadlawon. Kay wa na ko'y gustong balikon mo pa siya sa imong gibinlan niya. Yeah. Prangkahanta lang ka. Bisan sa tanan mo gisulti na ako nga siya usa ka buutan og nabilanggo lang sa nga wa niya mabuhat. Nya siya pa ang miluwas nimo sa paglugos unta sa duha niya ka mga kauban nga mga pugante. Apan taphaw ra kay nga rason oy. Nga mas palabihon mo siya kaysa pagpakita mo karon si mong mga ginikanan, labi na si mong banda nga si Rinan. Karon mangutana ko nimo. Kinsa may mas labaw nga bugat karon diha sa imong kasing-kasing? Ang imong mga ginikanan og bana o kanang Alvin nga imong giingon? Tiya, mas mahal ko ang akong mga ginikanan. Gibingaw na ko nila. Ug na pinagyud ang akong bana nga si Rinan. Nalipay man gani kayo ko nga dako pa siya buhi human siya po sila sa kauban ni Alvin. Pwes,
Ayaw nagbalik kag katong pugante nga Alvin. Kalimti na siya. Maoy palabiha karon ang pagpakita mo si mong ginikanan og labaw sa tanan sa imong bana. Tiya, wag yung kumakasabot ni mo. Gitabangan ko ni mo aron makakita mi og kaistaran si Alvin. Unya karon dili ka na mo sugot nga dadon ko siya dinhi. Mas may pagwa na lang ta maghago og pangita og kaabangan. Kana tungod kay nahuna-huna ko lang, Junis. Nga dili na siya importante karon. Ang mas nabaw nga importante mao ang imong mga mahal sa kinabuhi. Pasag di ka tong Alvin og maunsa to siya dito. Total, dili mo man siya igbahong paryente. No. Dili ko masugot nga mupiya siya nga may gipamati siya sa iyang lawas. Basin og dunay dautan nga may tabo siya unyang pagbiyahe. Basta balikon ko gyud siya, tiya. Kung magtuman ka manggani karon si mong gusto, ingnon ko ikaw, Junis. Nga dili ko mutuong ang imong bana ang amahan anang imong gisabak. Nagkarelasyon na kamo anang pugante og siya'y amahan sa imong gisabak. Siya, Junis. Tiya, wa ka lang gid makasabot kung anong gibuhat ko kini sa maong lalaki. Siyang niluwas na ako sa diyang buot ko luguson sa iyang mga kauban. Kirespeto niya og dako ang ako pagkapapay. Gani, maupat na kapuan hapit mi nga nag-uban. Apan bisan kamay, wa gyud siya manghilabot nako. Kung lain pa kang tao ang gikauban ko dito sa bukid, wa na. Hagpay ra ko nga gilugos og gipatay. Apan si Alvin, wa na niya buhaatan ako. Mao nga, hatagan ko usab siya bisan ining katapusan nga kayo na lang sa among panag-uban og dako nga kaayo. Total iniglarga na unya niya sa Mindanao. Ang ako nabana mo'y akong atiman noon. Sabtalan sa dintawon ko karon tiya. Nahala. Sige. Mao man kay gusto mo. Bahala ka. Apan usa ra ikasulti ko nimo, Junis. Nga dili na ordinaryo nga hinigala ang pagtratar mo sa maong lalaki. Tiya, unsay puot mong ipasabot? Ikaw, Junis. Aduna na gibati nga paghigugma sa pugante nga midagit kanimo. Tiya, bani. Buntag na lang. Napano pagit siyang balik. Nauman ko nagsuot sa bahag ng tanan ko mga biste. Pero, kiniyang mga pipila ka mga biste nga niya. Usaon ko magkani. Bahala na. Ibilin ko lang ni. Kung kumubalik siya nga, uwan ako, siya nalibahala nga mukuha ining iyang mga biste. Manawag na ko ning maong lodging house. Ay. Muadto ko sa information. Ako ingnon nga mubalik pa itong akong kauban. Ug siya na mukuha sa iyang mga butang nga tuwa pa sa sod. Sige, tiya, bani. Ato na ko. Sige, bahala ka. Basta tambag ko lang. Ayaw na pagdugay pa pagpakiguban sa mong lalaki. Doon na kay mga bahal sa kinabuhi nga dugay nang nanghandoy nga ikita kanila pagbalik, Junis. Gani, tungod sa kadugay mo na nga wa magpakita, gituhuan ka na lang nila nga usa na kapatay. Tiya, Og niya pa, angay ka na gyud nga magpakita sa imong bana, kay alang sa imong kasayuran, nagkabalik ang relasyon nila ni Renan ug ni Christy. Human kanila tuhui nga usa na kapatay. unsa? Maudi ay, nga silang duha ang nagkuyog sa probinsya aron sa pagpangita nako. Kaya nagkabalik na di ay ang ilang relasyon. Dili ko masugot nga magkabalik sila, tiya. Nahibaw ka naman di ay nga kuyog niya si Christy dito nga nangita nimo. Kunya wa ka gihapon magpakita kag Renan. Hala sige. Siguro ang pugante sa pag-atiman. Magmahay ka na gid unya, Junis, kung dili ka napansinon si mong bana. Magmahay ka na. Maumang ko'y gituhuan ko nga nagkuyog lang sila. Apan wa sila magbalik. Sige, aris ako, tiya. Masama na to, ha?
Ayaw lang una og sabat sa tanan nga ni anak ko. Ako rin mahibaw nga mo sorpresa kanila ining akong pagbalik. Aris ako siya. Matay na kasabot ba ko ni mo, Junis? Mura kalagwa sa diyang nasayod ka nga nagkuyog sila si Rinan o Christy nga nagita ni mo sa probinsya. Klaro na kaayo nga may pagbati ka na sa lalaki nga midakit ni mo. Manghinaot lang ko nga dili mausab ang pagtanaw si mong pana diha kanimo. Manghinaot lang ko, Junis. Driver, paspas silang palihog ang pagpadagan ining taxi nimo. Kaya nagdali ko. Emergency lang kaayo. Ganun karon pa man di ko magkahuna-huna niini. Si Christy o Greenhand di ay tungod. Basin nung nagkabalik ng ilang relasyon. Dili ko masugot. Kasal na may Serena. Busa ako lang siya kay ako na siyang bana. Inun-anay na giday kining imong pagbalhin o sabog puyo sa kanin ninyong gipuy-an ni Kriste. O pa. O palihog lang. Ano lang kong tagaw-tawi pa. Kaya di na mausap pa akong hukom pa. Wa ka lang gani magkahatod og pamisas na matay mong asawa. Iawat na lang. Nga mahimutang ang iyang kalag kung asa man siya ron gibutang si Ginoo. Gihuna lang nimo ang imong kabit. Kagon kabaya si mong asawa. Ibaw ibaya rinan. Kadili maayo ang kamatayon nga iyang naangkon. Gipatay sa gilubong din ang mga kriminal na nasayod kung asa kini gilubong. Usa na kinahanglan siya og tumang paghandom ug pagampo rinan. Adin ako pa. O di na ko mistili mo sultihan pa. Mahal ko akong asawa pa. Musa. Dilimit mong kalimtan ko papamisa kanuna siyang kalag. Diyan ka na pa. Kunain man karon ang kalag ni Jones. Kung nahibaw na magani siya karon nga si Christy ang imong gikarelasyon pagbalik rinan. Oh, baguol gyud to. Ug dili gayud mahimutang ang iyang kalag. Yara kong pliti o. Paspasan ko nga akong paglakaw. Mayon taog, wa na hilana tron si Alvin daw. Aron mahatod ko na siya sa pier. Gusto na ko nga magpakita sa kumpana. Aron likaya na niya pagbalik sa Christy. Tinuod ka na yung gisulti sa rumboy nga wani tao kini nga mong gisudan ni Alvin. Kun mao, milakaw na di ay siya. Kibiyaan ako ni Alvin. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!